Oh. Maing hapon, bro. Brad, may hapon, Brad, may hapon. Sige, maing hapon. O, niingon mo ka ganina, Brad. Ako pangutana ha. Pangutana ko. Niingon ka ganina nga kung nakabalo mo sa adlaw ipapahulay kanang giingon nimo heart of the law. Sige, mo ba sa Biblia literal ang heart of the law. Mingon ka ganina kung nakabalo mo sa adlaw ipapahulay, wala na magkinahanglan og rebulto, niingon ka. Oh, di ba? Yes, Ingon ka- tinuod na siya. So kung wala na kinahanglan rebulto, ngano na lagi mo rebulto? Okay, pasabdon ti ka ha. Wala gidilili sa among rebulto ha. Ayaw sa. Okay, Asabton. ayaw sa. Ningon ka, Matubag sa Brad. ko. Klaro tayo. Ningon ka. Yes. Nga Wala kung na nakabalo mo problema sa lagi. adlaw nga ipapahulay, Oh. paminaw sa. Kung nakabalo mo sa adlaw nga ipapahulay, Ayaw dili ka ka high blood ba? kinahanglan og Ayaw rebulto. ka high blood. Ayaw ka high blood. Ay, wala mo kung high blood. Pagutana rin Mura, na. mura mo kung kag na high blood. Wala ay. Ah. Ang high blood, break ko. Wala, Ano di- kung pangutana, paminaw sa isang pangutana. Di mo kunin mo sige, ito pag paminaw unang ko. pangutana insakto. Kaya Sige. imong premise ganina, ningon ka, Okay. na kung nakaibalo mo sa adlaw nga ipapahulay, wala Yes. na kinahanglan na ang rebulto. Oh, tinuod na siya. Klaro man na. Wala na tinuod na siya. kinahanglan ng rebulto. Di mo ko So baka therefore, ko, no? wala unta mo yung rebulto kay wala man kay kinahanglan ng rebulto. Motubag na ko? Oh, tubag. Okay, walay problema sa among rebulto. Na ami rebulto na rebulto na Ellen G. White. Ang problema Dili, diya paminaw ka, gisimba. Brad. Wa ka nakakuha sa pangutana, Brad. Okay, akong ang pangutana problema nimo, diya gisimba. Dili, paminaw sa ano, pero paminaw ang sa- premise Lagi na ko paminaw ganiya. sa lagi sa Maingon pangutana. ko Tubag ganiya. sa layo, Paminaw sa ba? ako Isulat nagtubag sa pa ko. dalungan. Ayaw kog buti. Ako ni Dili, programa. paminaw ba? Imong tubag. Ayaw kog Ningon buti. man Ako ka na. ni Walay programa. problema sa rebulto. Gitubag na ko Wa pa ako ako imong nangutana, pangutana. nimong problema, wala Ayaw rebulto, kog dili. buti sa imong ipatubag sa ako. Pag wait lang ha. Nag-explain pa ko. Nagtubag pa ko. Pagbaton og batasan. Okay? Lagi ba? So, Imong tubag. karon- Klaro po sa akong pangutana. Okay. Kay, di man po Ayaw ka mo ko- tubag ayaw og ko- pangutanon. ayaw Sayang ko- na niya akong pangutana. ayaw- Dili ka mo tubag og Ayaw, tanon. tubagon ako imong pangutana pero ayaw kog buti, nag-explain pa ko. Okay, ni akong premise ganiya, ningon ko nga dili na kinahanglan rebulto. Kung nakahibalo ka sa adlaw nga igpapahulay nga naman, nagtumbok na nga to sa creator nga buhi nga Dios nga mao nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon kung imo nang simbahon, nagsimba ka sa buhi nga Dios, dili na kinahanglan og rebulto. Nga naman Okay, kinahanglan paluwa. og rebulto. Paluwa. Paluwa lagi. Naami Paluwa rebulto, pangutana. ayaw sa wapa ko nahuman. Naami rebulto, pero wala na mo gi-worship. Mao bitaw naingon ko, kung imo na siyang i-worship, nakasupak na ka, sa unsa? Nakasupak na ka sa napulo kasugo kadto kang Solomon. Di ba na sila rebulto? Wa man to nila gi-worship, wa man to nila giludhan sama sa inyo ron. Inyong giludhan, inyong giampuan, inyo paganing gisayaw-sayaw. That is idolatry, that is sins against God. That is the Okay, mana ka? Paluwa, pangutana. supak na sa pulong sa Ginoo Paluwa, sa imong pangutana. kasuguan. Okay, Sige. paluwa. O, paluap. Ningon ka man ganina nga wala na kinahanglan ng rebulto kung nakahibalo ka Yes. sa adlaw ipapahulay. Tinuod na siya, di na kung tayo magsimbag rebulto ka mo. Dili ba wala ba ko nangutana og simbahon bag dili? Ang akong pangutana sige. nimo karon base sa imong premise. Ngaingon Ayaw ka ka ganina. Base sa imong premise, wa mo ko nangutanag, Brad, simbahon ba ang rebulto dili? Wa Ah, ko sige, nangutana na. sige. Ang akong pangutana katong niingon ka nga kung nakahibalo ka sa adlaw ipapahulay kay heart of the law, dili na kinahanglan ang rebulto. So Yes. mo akong pangutana kay dili naman kinahanglan ang rebulto. Nganong naama mo yung rebulto nga dili naman sa kinahanglan? Okay. Wala lagi na mo gisimba. Inyo ka inyo mang gisimba. Wala lagi may problema sa rebulto. Wala lagi may problema sa rebulto. Naon sa man ka, think it. Kung amo ba nang gi-worship o gisimba laki sa inyo, inyong gisayaw-sayaw, inyong ambot kung giunsa pa ninyo, ingoban gipang inyo pa magani nang gipangbistihan. Inyo pa gani nang gipakaligo siguro nga bato ra man na yung tao na. Nya kami. Lagi, Brad, amo bang paminaw sa gi-worship ang pangutana ulo ni ba? Ellen G. Wala White? pa sa pangutana Amo yun. bang gi-worship ang mga rebulto ni Ellen G. White? Wala. Wala kay nakakita nga mga Adventista nga nag-worship sa ulo ni Ellen G. White kay ang gi-worship sa Adventista ang Ginoo nga mao nagbuhat sa langit ag sa yuta nga kung imong simbahon ang adlaw nga Sabado nakaila ka sa buhi nga Dios magsimba ka sa espiritu ug kamatuoran dili sa rebulto. Okay, paluap. Paluap. Ang akong pangutana nimo ganina, niingon ba ko Oh, nimo okay. nga simbahon ang rebulto dili? Mao ba ni pangutana nako dili? Okay, tubag. Lagi. Wa lagi na siya problema. Naunsa man in taong ka. Ayaw lagi kog Brad, Brad, why ayaw na imo ang tubag, Brad? Ikaw mo tubag og tarong. Aw, kung dili ka ganahan sa akong tubag, next question. Wa man Mao lagi lagi ang question ako nimo, ang Okay. question nimo, klaro man imong premise Oh. kay kung nakaibalo ka sa adlaw Okay. ipapulay, matod pa nimo, Oh. wala na kinahanglan ang rebulto. So Mm. therefore dapat wala unta mo yung rebulto kay wala gud kinahanglan ang rebulto. Klaro man na.
Sumala Oh. sa Roma 1:25 akong basahon. Okay ha? Lagi ha, direkta. Roma 1:25. Okay, sakit-sakit manggod ni pero sige lang. Ay, Roma sus, nakibalo naman ko 1:25. na, Brad. Wa man ko Ah, nangutana sige. simbahon ang ribultog dili. Oh. Wala ko nangutana na. Wala man Okay. ko pangutana na. Nakadungog man ang imong mga viewers karon. ang punto Nakadungog dire, imong mga viewers. ang sala. Nga miingon Ang sala. ka. Viewership Lagi paminaw ang sa ba? ribulto. Wa man ko Okay. nangutana nimo og simbahon bag dili. Roma Oh. 1:25. Paulata sa kay nagtubag ko, mag-explain Dili pa gyud ko. ko na mao ang Okay. tubag sa kong pangutana. Kay sa tinuod, Dili may gyud ko na tuod mo. sa Dios, ilang giilisan og bakak og mao na inuay ilang gisimba og gialagaran ang binuhat. Ha? Og wala nila simba og alagara ang magbuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. Ingon sa Pablo karon, unsaon man nato pagsimba niining magbubuhat? Ha? Niining creator. Diya sa adlaw nga Sabado. Sa heart of the law nga mong adlaw nga ipapahulay. That's why kung nakaila ka sa buhi nga Dios, no need nga magsimba pa kag rebulto nga mga bato nga dili Dios. Mao Okay, na sunod pangutana. wala mi nagbaton og mga Dios Okay, Dios paluwa. sama ninyo nga inyong gisayaw-sayaw. Ambot lang murang nag Okay, naunsa paluwa. naman mo. Okay, paluwa. paluwa. Okay, follow up. Kanang Roma Okay. Kapitulo 1, versikulo 25 nga simbahon ang rebulto. Mao ba na pangutanan nako nga simbahon ang rebulto Okay. dili or giingon ko nga wala kinahanglan ang rebulto matud nimo. Okay. Ako kining gagamit isip pagpalig-on sa pangatarungan o sa doktrina nga gisunod sa Adventista nga supak sa inyong pagtulunan nga nagsimba mo rebulto nga imbis ang atong simbahon ang buhi nga Dios kung imong bantayan ang adlaw nga igpapahulay di na ka magbaton og rebulto. Gigamit na ko ni nga naman inyong gipulihan ang bakak og kamatuoran. Ang gisimba Okay. ninyo ang binuhat sa Ginoo. Si Maria Okay. binuhat sa Paluwa. Ginoo. Si Okay, Pablo paluwa. binuhat sa Ginoo. Gihimo ninyong rebulto. Okay, follow up. Oh, sundan ti kana diha na Sige. ka. Diha na Wala imong pangutanan. Wala una nato tong mingon ka nga wala na magkinahanglan rebulto pero matingal na ta nga Okay. napi rebulto. Ana na ta diha. Kung di ka Follow up na ganahan pangutana. sa akong tubag. Oh, next Follow up question. na pangutana. Paminaw sa. Follow up na ko nga pangutana matod nimo nga gisimba na mo ang rebulto. Karon, Okay. asa man nimo na nabasa sa katisismo official teaching of the church kanang makita nga official nga pagtulunan simbahan katisismo nga ang Kuna rebulto ako- mismo mo among gisimba o dili. Kuna ako Ayaw sa- mabasa ayaw nga sa gisimba sapaw. na ang rebulto. Kuna Ayaw ako sa mabasa. sapaw. Paminaw Kung ka na, ako basta mabasa ginasa na karon ko, dayon. Kung na ako Paminaw mabasa ka karon ni dayon, pangutana ako wa nimo mo baka ang pangutana. Paminaw sa lagi. Ah, sige. Oh. Asa Ayaw nimo mo mabasa. mabasa? Mabasa. Nay mabasa. Paminaw sa oy. Unsa naman Sige. tao ni? Ah, sige. Ako ang pangutana nimo kay matod nimo gitimba na mong rebulto karon ang pangutana. Asa nimo mabasa official teaching of the church Catechism of the Catholic Church nga nagtudlo ang simbahan nga kanang rebulto mao'y gipasidunggan dili na ang gilarawanan. Asa na Challenge. mabasa? Hmm. Challenge, kung mabasa na ko. Challenge. Asa mabasa Catechism ha? Challenge, kung mabasa na ko. Baka akong ka. Oh. Lagi, asa Oh, lagi? Baka akong ka. Kayo Sige. kay challenge kay mura ka gawa ang nanimpal pag Ginoo. Na Nga ay naghatag mabasa. og challenge. Sige. I-challenge ti ka. Kung mabasa na ko nga nagsimba mog mga rebulto. Sige. Kung mabasa na Ikaw ko na kung nangutana ano na baka ko. akong Ikaw ka. na nangutana na ko. Ito man, ikaw na Ayaw nangutana na kabalo ko. ka. Sige. Ikaw na nangutana na ko, Brad. Kung mabasa na ko nga nagsimba mog mga rebulto. Challenge na ko nimo. Ha? Na ikaw ako'y na nangutana na gigunutan ko. yun. Unsa naman ako Na na pwede ako'y tubagan? gigunutan. I-challenge ti ka. Challenge. Kung mabasa na ko ron, Ako buong tubagon dami mong kasi challenge. tao. O, paminaw na ko sa imong challenge akong tubagon. Kana imong challenge dili na ma-acceptar ngano man. Susama na kasi Ah, awa dili kami na ko tintas basakon. Ginoo mihatag og challenge. Dili na ko Ha? basakon. Dili na ko basakon. Dili maabot pasabot ako dili kana na ko imong basakon. challenge kay mingon Ano mo man, ka. dili mo nga buhat kung og mabasa challenge, kuno nimo. challenge. Paminaw ba? Ayaw, Kung mabasa Ano kuno mo nimo, matod nimo sa imong challenge. akong challenge, ayaw ka high blood, dawata akong challenge, kay di ka magsilbi. Bisan Ato pag ba? unsaon, di ka magsilbi sa kamatuoran. O sige, dawato na ko imong challenge. Dawato na ko imong challenge basta mabasa nimo sa Catechism of the Catholic Church nga official nga panudlo simbahan nga ang rebulto mismo maoy gisimba dili ang gipasidunggan ang katong gilarawanan. ayaw sigurista. Dawata sa, ang kuna sa, kung mabasa na ko, baka kung ka. Sige. Naman siguro kay dalunggan brad ingon ko nimo Sige. nga dawato nako kung mabasa nimo sa katekismo Aw. Catechism of the Catholic Church Sige.
Oh, Catechism of the Catholic Church nga nagtug-an nga ang rebulto mao'y gisimba dili ang gilarawanan ha. Ang gipasidunggan dili ang gilarawanan kundi katong yung larawan mismo. Di ba sa? Sigurista ka, sigurista ka. Ang giingon Sigurista dito, ba? ang Mao na giingon kung dito, pangutana kanina. nagsimba mo Nandito mga mo rebulto. napakay mabasa Brad nga official Gisimba teaching ninyo of si the church. Maria, ang sa rebulto ni Catechism. Maria. Gisimba ninyo ang rebulto. Mao kay mabasa. Ah, Paminaw gusto ba? ka? Paminaw ba pangutana? Wa lagi ka kakuha. Gignan bitaw ti kag paminaw kayon. Sabang tay. Mo na Sige na, sunod resulta kay pangutana. paminaw. Sunod na pangutana ka. Na wala kay laing pangutana ka nang malipay pug ko anang pangutana nga ligon ba? Ligon wa ba man kakatubag asa nimo mabasa sa katisismo simbahan, katekismo Una sa lagi Catholic kong Church? nabasa. Ang kuna Ha? lagi nga baka kung kadawata lagi akong Oh, challenge. ina. Bakakon ko Brad kung naa kay mabasa sa Catechism of the Catholic Church Catechism of the Catholic Church. Paminaw sa. Ayaw ko buti kung asan ako basahon basta inyong libro. Mao man Ayaw ko pangutana buti. nako nga mabasa official teaching of the church sa Catholic Ayaw ko Catechism of the Catholic buti. Church. Ayaw ko buti nga imo Sino kong pangutana pangitangan mo duwa man sa pangutana CCC. nako wa mo ko nagbuot nimo. Ay, Kini mga- ako pangutana dili ka kabuot sa akong pangutana kaningon ko nimo asa nimo mabasa Kining mga official. kining pasyong mahal nyo nga libro. Dili man ang katekismo. Dili ka mo dawat. Dili man ang katekismo. Ningon ko Catechism of the Catholic Church mao ni pangutana nako pabungol-bungol magsagot. Dili di ay ninyo na ipagtulunan ang inyong pasyong mahal. Catechism of the Catholic Church na wa ka kadungog Brad. Sige ra magkag-deny oy. Sige inyo man ipagtulunan pagkaulaw magayon taon. Bisa ibalik nimo akong pangutana Brad, wala ako nag-ingon diha ka pasyong mahal, ingon ko Catechism of the Catholic Church kay kanang pasyong mahal. Alawit to na siya sa kanang mahal nga adlaw. Ayaw lagi kog bot-e. Ngano man Alawit to na siya Brad, alawit to na siya. Ayaw lagi kog Sa mahal nga pagpunta adlaw, sa naunsa CCC. man Ninyo. Naunsa man daw Dili ning ko sa inyo pastor nga Brad mga Vincent pagtulunan tanawa lagi gyapon. ang pastor. Wala di ba ko maminaw. Ang akong pangutana Mr. Kuan is nga asa nimo mabasa official pagtulunan simbahan sa Catechism of the Catholic Church nga miingon ang Catholic Church miingon ang panunod simbahan sa Catechism nga ang rebulto mao'y gisimba ang gipasidunggan dili na ang gilarawanan kundi ang rebulto na mismo kana may basaha. Kining pasyong mahal dili inyo doktrina ni. Dili na katisismo, dili na Catechism of the Catholic Church kalantaw na sa mga adlaw. Ang kuna sa nga dili ninyo doktrina ni ang kaangkuan. Ang kuna sa nga dili ninyo ni doktrina ang pasyong mahal. Sige ang kuna sa. Di ka kadungog ingon ko dili na Catechism of the Catholic Church. Ang kuna sa nga dili ninyo ni doktrina. Sige. Dili lang siya Catechism of the Catholic Church. Ang kuna Kalantaw lagi na nga sa mga dili na adlaw. ninyo doktrina. Ang kuna sa Si doktrina nga libro man na siya god nga kalantaw na Okay. sa mahal nga adlaw pabungol-bungol. kinsa may nagsulat ana ang inyong obispo kadagkuan o kinsa may nagsulat Wala. ano. Sinulat na sa simbahan pero dili na Catechism of the Catholic Church. Kay kalantaw na siya sa mahal nga adlaw. Kay sinulat man sa simbahan. Pagtulunan ninyo dili. Di mga kabalo mo identify. Unsa man nga pastor niya yung nagpabungol-bungol man ni pastora di kabalo mo identify o unsa Kung Catechism. kung ang mga sinulat sa inyong pare, sinulat man na sa inyong pare, yung kadagkuan, Dili ang ba lahi pangutanon ng ako. kalantaon, lahi po ng Catechism. Pagtulon anak ninyo, dili. Libro na sa Simba Katoliko, kalantaon na. Okay, di Sa mga pagtulon kadlaw. ninyo. So, dili ni mo Kalantaon dawaton na na, mabasa kalantaon niya. na, dili na official So, kay na pagtulon Catechism. naman ninyo, dili ni mo basahon, dili ni mo ang konon nga naghisgot diya, nagsimba ninyong rebulto. Larawan. Dili na siya Catechism of the Catholic Church, dili na Ah, official buwatan mo Catechism. Watay Dili na mo. official Catechism. Dili na Watay official. mo. Ano ni katawa man ka yaga-yaga din imong live Brad? Di ba di yaga-yaga kay maimuot man ko nimo ayaw kay vlog. Wa man ko kasabot sa Katoliko, mo nang wa ka kabalo unsay Catechism of the Catholic Church. Pero inyo ning pagtulunan ang pasyong mahal inyo ning kuan inyo ning Pag natika pagtulunan. ganina, miingon ko nga libro na Simbang Katoliko, kalantahon na sa mga May adlaw, libro dili na man sa Catechism, simbahan. dili May na libro man official sa Catechism of the Catholic Gitudlo Church. ninyo wala. Gitudlo ninyo wala. Unsa? Kay inyo man ning libro, gitudlo ba ninyo o wala? Nganong di man ninyo Libro dawaton? na sa mahal nga adlaw, kalantahon. Okay, gitudlo ba ninyo wala? Dili na official nga Catechism. So kay dili official, wala ninyo gitudlo. Kalantahon na siya. Sino na tani? Tubaga ako pangutana. Tubaga ako pangutana ba? Tubaga ako pangutana. Tubaga ako pangutana ba? Pagtulunan ba ninyo? Kalantahon na siya.
Di pagtulunan basta gitudlo ba ninyo sa mga tao? Ang pagtulunan sa simbahan, ang opisyal nga pagtulunan sa simbahan gitawag og Catechism of the Catholic Church. So dili nimo dawaton nga naay Dili na mabasa siya diha official nga gisimbahan mo catechism. rebulto. Dili na Dili siya mo opisyal nga Catechism of the Catholic Church. Tungod kay kalantahon na siya sa mahal nga adlaw. Dili na nimo dawaton kay may mabasa man. Unsay dawaton nga dili lagi na opisyal nga Catechism. Uning katawa na sa yaga-yaga lagi ning live Ay sa mga gaga. Mo katawa jud ko kay hingataw anon man ko nga tao. Depende ra na sa Mao din maglago. nagkatawa ka kay wa ka kasabot og unsay opisyal nga Catechism. Kana bitaw si Jando yaga-yagaon man wa man ka mareklamo ana. Mao lagi ba ang pasyong mahal dili na siya Catechism of the Catholic Church kalantahon na sa mahal nga adlaw. Oh, Pero dili na ninyo pagtulunan. kalantahon na siya. Wa ninyo gitudlo sa tao. Dili na official Catechism. Pero gitudlo ninyo sa tao. Ang natural kay kantahon man na sa mahal nga adlaw. Di inyo gid pagtulunan pero ngano di man nimo dawaton? Ngayon man Dili man kun na Catechism ang akong gipanguntanan nimo, ang akong gipangayo nimo makabasa ba kag official of the Catechism of the Catholic Church nga gisimbang rebulto dili ang Ayaw dilarawanan. lagi kong buti kung asa nako basahon. Inyo man ning libro gyapon. Unsaon ako pagdawat sa imong tubag nga dili man na mo gipangayo nako nga Inyo tubag. man ning libro. Ngano magbuot magkaasa Wala magkamangayo? man ko nag-ingon. Wala man ko nag-ingon sa pangutana nga asa nimo mabasa sa mga libro. Ningon ko. Asa nimo mabasa sa libro sa mga Katoliko? Ang Are. akong pangutana nimo, miingon ko nga asa nimo mabasa sa Catechism of the Catholic Church opisyal tubag. nga pagtulunan Okay, sa simbahan. Tubag. Wala ko'y Oh. nabasa sa sisi pero sa inyo mga libro na ako'y wala nabasa. ay. Pero na ako'y nabasa sa inyong libro. Pero dili Wala, nimo di ay. dawaton. Wala di ko mabasa. Wala Oh, pa di kayo opisyal man ang Catechism of the Catholic Church. Karon padugay-dugay pa Pero ang tubag na wala naay di ay. mabasa sa inyong mga Karon, di binasahon ang tubag, na ang imprimator inyong mga pare nagsimba mo rebulto karon dili na nimong dawaton kay maulaw ka or masakpan ang inyong kabakakon nga nagsimba gid mo rebulto. Okay, sundan ti kana. Kana na lang, sundan ti kana kay maluoy man ko nimo. Say maluoy. Naluoy ko nimo kay wala ka kabalo kung sa Catechism of Sige the na, Catholic sige na. Church. Next question. Naluoy ko nimo kay dili ka kabalo mo identify sa libro. Bro, next question. Ayun Okay, na, next question. Oh, Asa mabasa sa pasyong mahal nga ang rebulto Bro. may gisimba? bro, murag wa gyud ka nangutana sa akong topiko karon ba? No, kanang gilangsang sa cross kanang weekly sabat ba? Ang imong pangutana layo ra gyud kayo sa akong gitun-an. Dili kay dili natingala gali ko dapat ka na unsa itima nimo. Pero gayaw-yaw manggug ka nga miingon ka nga wala na kinahanglan ang rebulto basta nakaibalo ka sa adlaw papahulay. Muna natingala ko nimo nganong duna mo rebulto nga wala man day kinahanglan na. Okay, wala man na namo gisimba ang rebulto. Wala man ko nangutana simbahon magdili. Ang imong premise klaro kayo miingon gud ka basta nakahibalo mo brad sa adlaw ipapahulay. Wala na kinahanglana ang rebulto. Lagi. Muna tingala minimo kay sa inyong worldwide kanang church. Dunay daghang rebulto. Nya ang imong pasumangil, wala man namo na simbaha, brad. Oy. Wala man na namo simbaha. Dapat wala na mo rebulto kay miingon man ka nga Ang dili problema, kinahanglan na ang rebulto. Aron imong masabtan ba nga nagsulti ko ato, nagpremise ko ato, ngano man para makasabot ka, wa man gyud ka kasabot. Sayo Kay pang kung- imong premise. Dili. Sayo Ano pang na imong sayo pang premise akong kami premise? ka. Kung Nga, simbang kung wala- mo, kung nakahibalo bantayan mo mo sa ang adlaw adlaw na ipapahulay, Sabado, Dili na bantayan na mo ang kinahanglan adlaw ang na rebulto. Sabado, dili na kinahanglan og rebulto. Oh, Ngano nga, man, naman ba yung ang rebulto nga dili man ka man, kinahanglan, no? inyong gipuli sa Dios, inyong gisimba ang mga rebulto. So wala mo nagsimba sa tinuod sa Dios. Nga mao nagbuhat sa langit og sayo. Tamo nang gigamit nako ang Roma 1 bersikulo 25 nga Dili nabalik man ang na Katoliko sitwasyon. nagingnan. Taga Roma man ang apigan. Nagsimba Uy, sila Roma. Dios nga si Unya, asa man Dios ka ng iyong simbahan? Asa ka gikan ng iyong simbahan? Sa Jerusalem, sa Roma. sa Jerusalem. Sa Jerusalem, sa Acts chapter 2. Oh. Now na Katoliko wala. Unsa Sa sa? Sa Acts chapter 2, pangutanan ako nimo. Sa Acts chapter 2, nga nakatapok sila naay na simbahan Katoliko wala. Sa simbahan Katoliko? Naay simbahan Katoliko wala.
Unsay mo premise klaro yung premise ay. Sa Acts chapter 2, pangutana nako ninyo kay giangkon man ninyo nga 33 AD natukod ang simbahan Iglesia Katolika Romana. So karon pangutana nako sa Acts chapter 2, aduna na ba'y simbahan diha nga Iglesia Katolika Romana? Paliyo Atubag. tubag. Ang tubag, walay mabasa diya letra por letra, pero ang buhat sa mga apostoles na ay bersikulo 9 ngadto Salamat. kapitulo 9. Ayo sa sapaw. Salamat. Ayo sa sapaw. Ang Acts chapter 2 dili nimo mabasa ang letra por letra, pero mabasa nimo ang letra por letra Ecclesia Catholis dito sa buhat gyapon, kapitulo 9 bersikulo 31 sa Griego. Unsay mabasa? Katolik? Di lagi ka kabalo maminaw, mao lagi na magkabulol-bulol ka. Unsay mabasa? Asa nga kuan nga libro? Nasa Greek nga Biblia sa buhat kapitulo 9 bersikulo 31. Asa gani nga libro? Makakadungog unsa din ang buhat. Di ka Dili, kabalo na, pastor na siguro ka. Unsa nga translation ba? Unsa nga Translation. translation. Ato pa itaw na, nako diri. Dili. Tagay ko og unsa nga Bible na. Unsa nga translation? Sige na. Greek gani nga translation. Unsa may giingon diya? Romano Katoliko or Catholic? Si Katolik. Ako basahin brada. Sige. Kinanglan Oh. kompletuha ang Romano Katoliko ha kay kana baya ang Si Romano Katoliko diya, Katoliko, that is ingon nga universal. iglesia, mabay Katoliko diya. Mao man Ang imong giingon iglesia kanina. diya, ang iglesia nag-repair na sa mga katauhan baya, wa ba na magtumbok sa establishmento ha. Sige. Okay. Ah, Sa buhat kapitulo 9 bersikulo 31, himenon Ecclesia Catholis. Unya kining Ecclesia nga Catholis. Sa unsa man na? buhat kapitulo 23 Unsa man na? bersikulo. Aysa, mangutana ko Ay, nimo unsa man na. Unsa man kay? Di mangutana sa ka unsa man ang iglesia? Unsa man ang establishmento na or katauhan? Katawan alang-alang establishmento. Okay, unsa nga katauhan? Kristohanon or Romano Katoliko? Ay, sa pahumana sa kung tubag oy. Unsa man kay? Sige. Okay. Kanang Ecclesia Catholis sa Greek diya sa 9 bersikulo 31 sa buhat sa mga apostoles. Gitawag na siya og Roman Catholic ngano man. Kay gikan sa Jerusalem may padangat ngadto sa Roma, ang Roma mao na imong sentro sa kagamahanan sa Kristyanismo bisan naapay pagano. Naa sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8, mingon si San Pablo, ang inyong pagtuong taga Roma mukaylap sa tibuok kalibutan. Kinsay may gisulatan? Taga Roma. Nga ang pagtuon na mukaylap sa tibuok kalibutan. So kining Ecclesia Catholis nasa buhat 9:31. Mao ning simbahan dili ni Seventh Adventist. Okay, pangutana. Pangutana ko? Pagutana. Okay, pangutana. Kanang giingon diha nga didto gisugdan pagtawag ang ngalan nga Kristohanon. Kanang giigamit nimo nga teksto nga giwali na nalukop sa tibok. Nawali kanang imong bag-o lang nimo gilitok. Unsa na, Kristohanon o Romano Katoliko? Kristohano na sila, pero Naay gipadala nabasa nga Romano Katoliko wala. ayaw lagi sapaw. Naay nabasa nga Romano Katoliko wala. Ayaw sapaw ba? Okay, tubagon. Dili nimo magkumpleto ang Roman Catholic, pero pagsulat ni San Pablo, pagsulat ni San Pablo, iyang gisulatan ang Roma. Unya ang Roma kapitulo 1 bersikulo 8 nga mo Catholic man mo kaylap man. So ang pagtuong taga Roma nga gikan sa Jerusalem kay sisa ang Ginoo miingon man ni San Pablo, magmatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto po kag Roma. Buhat kapitulo 23:11. Unya, ang Roma mao'y namunga pag-ayo, ang ilang pagtuo mukaylap mas tibuok kalibutan. So giingnan ni diya sa buhat sa mga apostoles 9:31 nga kining Ecclesia Catholis, himenon Ecclesia Catholis. Tis Galayas kay Galalias, Judayas, Galileas kay Samarias, ekon ekonomen. So pangutana. Dili na Sunod. Seventh Adventist. Sunod pangutana. Asay nauna nga nalukop ang Jerusalem or ang Roma? Nauna naloko pag-ayo ang pagtuos taga Roma, wala jud kay mabasa diya kay Jerusalem. Lala, nagkatawa lagi ka, lala. Nagkatawa ang pastor.
katawa, yaga lagi dahil eh. Klaro kayo. Klaro Ana, dahil eh, Brad. asa unsay basihan nimo nga sa Roma nagsugod o nagsugod ang pagtuo nga Kristohanon? Tagai ko bersikulo sa Biblia nga sa Roma nagsugod ang pagtuong Kristohanon. Wala sa ko ingon nga nagsugod. Ingon ko nagsugod sa Sige. Jerusalem. Gipadagat Sige. ka to sa Roma 23:11 sa buhat. Sakto, Unya, ang Roma sakto, kapitulo sa 1 Jerusalem versikulo ay 8. nagsugod Mingon ay si San Jerusalem. Pablo nga mukailap ni Cebu kalibutan. Wala jud kay Asa mabasa nagsugod na ni Biblia. Kailap? Nga Asa miingon nagsugod si ni San Kailap Pablo sa Jerusalem, nga sa ang Roma? Jerusalem. Paminaw sa ba? Sa mo kay musapaw. Wala ko, ayaw ko himo-himo ang istorya nga niingon ko nga nagsugod sa Roma. Kay giingnan natin ka ganina nga nagsugod sa Jerusalem. Unya gipadagat sa Roma 23:11 sa buhat. Miingon si San Pablo sa Roma 1:8 nga kamong taga Roma ang inyong pagtuo mukaylap sa tibuok kalibutan. Wala jud kay mabasa sa Biblia nga ni sulat si San Pablo nga ang Jerusalem pagtuo sa Jerusalem mukaylap sa tibuok kalibutan. Wala jud kay mabasa diya. Okay, pangutanan ako nimo. Pangutanan ako. Pangutanan ako. Okay. So sa ato pa, sa Jerusalem nagsugod, wala sa Roma. Sa Jerusalem nagsugod. Unya sa buhat kapitulo 23:11 si ang Ginoong Hesukristo mismo miingon ni San Pablo, magmatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto kag Roma. Unya si San Pablo miadto Roma ug nagsulat siya sa taga Roma nga kamong taga Roma pinalangga o pinili sa Dios mga balahan kay ang inyong pagtuo masangyaw sa tibuok kalibutan. Unya daan na si Kristo na nagna miingon si Kristo sa Jerusalem, sanglit wala dawata sa kaugalingong nakong lungsod ang akong pagtulunan, ibalhin ko sa usa ka nasod nga mabungahon. Munang dili matipyat si San Pablo sa pagsulat sa Roma nga mabungahon ang iyang iglesia kay mukaylap sa tibuok kalibutan. Muna nga ang Jerusalem wala jud kapakaylap sa pagtuong Kristyanismo kay gipamatay man mga Kristiyanos dito. Sunod pangutana. Ikaw lang nag-ingon-ingon Sa nga Mateo mukaylap. 6:18, sunod pangutana. Sa Mateo 6:18. Pangutana nako nimo. Naabay mabasa nga ikaw Pedro pagkatukuron ko ang Iglesia Katolika Romana wala. Walay mabasa verbatim. Salamat. Pero doon ay implicitly mabasa na to nga nagpasabot nga kining simbahan na nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 Catholic Church ni ngano man kay bisan sa ubang hubad nga bersyon ang Paraphrase of the New Testament by Richard Baxter usa ka protestante mitugan nga sa Juan Kapitulo 10 versikulo 16 nga kini di ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 gitawag ni siya Juan Holy Catholic Apostolic. Muna Catholic Church, matod pa ni Richard Baxter, Catholic Church, nga Karon. there only one shepherd. No, Karon, the Jews and the Gentiles must be one Holy Catholic Apostolic, Holy Catholic Church. Karon kinsa may nauna ninyo, ang Orthodox or ang Romano Katoliko? Okay, tubag. Ang Orthodox ug ang Romano Katoliko nagdungan og kanang siak usa na sila sa unang panahon. Munang pagsiak sa 1054 nabahin ang Eastern o Western Church. Munang Eastern Church gitawag og Orthodox, ang Western Church gitawag og Roman Catholic. Muna nga usa pa na sila sa Catholic Church nga Okay. miingon si Ignacio sa Antioquia nga kining simbahan na tawgon og Catholic Church nahiusa pa dito ang Orthodox. Wala pa ngalan Orthodox o Roman Catholic ato. Ngano man? Wala pa man misiyak. Ang pagsiyak sa Orthodox, ang pagsiyak sa Eastern o Western Church, ang ngalan nga Orthodox to identify the Eastern Church, ang ngalan nga Roman Catholic Church to Sunod identify pangutana. the Western Church. Sunod pangutana. Sa ato pa kay diha man di ay mugikan sa Orthodox. Imo nang gisulti. Di ba? Dula Sa na ato ayaw pa- butang-butangi brad, ayaw butang-butangi. Ala na butang-butang oh. Ayaw pag-butang-butang. Exodus Tingon ka kapitulo ganyan, bago lang, nga usa mo. Exodus kapitulo 20 versikulo Usa mo. 16. Ayaw pagbutang-butang sa imong isikataw. Bago ra gyud nadungog nako. Niingon ka Ayun ganiya ko. nga ang Orthodox kamo kay nangutana ko nimo ganiha. Na wala ko kayo na ayaw Nangutana. pagpataka diha kay naga Ayaw, kinaminaw. nasakpan na, klaro kayo, pwede na tong Balikon balikon. katol. Pwede Ang na akong tong giingon nimo, balikon. gikan ni sa Catholic Church. Ha? Kagiingon ni San Ignacio. Nangutana ko nimo ganiya kinsay nauna ninyo ang Orthodox ba ang Romano Katoliko? Niingon ka nga usa mo. Usa Ganiha. lagi sa Catholic Church. Usa pa Okay. sa Catholic Church dili usa sa Orthodox. Unsa mo kay?
Wait, klaro nga pastor rin, di ka ba lumaminaw, di ka ba lumusabot? Karon, pangutana nako nimo kay niingon man ka unsay klasiha nga pagkausa. Sige. Okay. Nahiusa mi sa simbahan nga gitawag ni San Ignacio Catholic Church, dili Orthodox. Okay. Nahimo na Sa sa Orthodox pagbulag na sa simbahan na ay Eastern ug na ay Western. Aron ma-identify ang Eastern Church gitawag siya Orthodox. Aron ma-identify ang Western Church gitawag siya Roman Catholic. So nausa mi diha sa Catholic Church nga mao'y gisulat pagsulat ni San Ignacio sa Antioquia. Katong sulat Okay, niya asa may- ngadto sa Smyrna. Asa may Sabot na ka? tinuod ano ninyong duha? Kay nag-claim ni ang Orthodox nga mao'y tinuod nga katawan sa Ginoo. Unya sa niingon ka ganiya nga 33 AD ha, niingon ka ganiya nga naa Wala ang ko Romano gilito, ikaw Katoliko. ra gilito sa 33 de. Okay, Wala ko niingon ka gilitok ganiya nga ngayon. 33 AD na. Wala ko gilitok ngayon pastor, ayaw pagpabutang-butang. Di ba? Ay, mao man yung claim. Niingon ka ganiya. Di, ayaw ko, ayaw ibutang sa kumba pa, pastor. Ang wala na kong gisulti nga miingon ko nga 33, kaya wala ko bayaw-yaw og 33. Mao man yung claim. Mao man inyong claim. Ayaw Wala man ba, ayaw wala na man ko isang isabihin nga niingon ko ganina, kay wala ko niingon ganina giyer. Ayaw ko butang-butangi, pastor. Di, nag-claim ba ya mo 33 AD? Dili ba, niingon na ko subay pastor, pag niingon maayo. na ko ganina og 33. Wala ko gayaw-yaw og giyer, oy, bisan pag-review mo Okay. ni muni. Kay Bisan gi-claim pag-review mo ni mo, pastor. Pangutan Wala na na. gayaw-yaw giyer, ayaw ko buhat-buhati og kanang wala sa kong Tama na istorya. ko nimo. Kay nag-claiman mo 33 AD. Ha, nag-claiman mo. Wala lagi ko i-claim nimo karon. Okay. Wala ko i-claim. Ayaw lagi naglalisa kay gi-claim na ninyo. Gi-claim na Dili ninyo. ba, niingon man ko karon istorya ko ganina ana giyer. Ayaw ko buhat-buhati. Okay. Binakakpastor, ayaw ko imo-imo Nag-claim mo 33 AD, nag-claim mo nga diha na ang simbahang Romano Katoliko, nga naman nga sa Orthodox, maumay nag-una, unya, nga naman diha rami gawas ang ngalang Romano Katoliko sa diyang na-split na mo. Tinuod ni o dili? Wa juga kakuha sa kong gisulti gana pasuban. Tubaga ang Aneng brad. akong pangutana, ayaw paglihay. Okay, tubagon ako. Tubaga. Utroon ako pagpasabot nimo ha. Nga ang Orthodox ug Roman Catholic Ayaw walay kang nauna na. pasabot. Ayaw Walay kang nauna pasabot. ng duha. Una na ang Catholic ang Church. akong pangutana kay nag-claim mamog 33 AD. So kay nauna man di ay ang Orthodox, wa pa may Romano Katoliko. Kay ingon baya ka ganiya nga nausa mo sa ato ba kinsa may tinuod niyong duha ani? Ang Orthodox or ang Romano Katoliko? Nga sa Okay, diyang Tomas. na-split, usa pa Okay, mito Tomas. nga ang Romano Katoliko ni Okay, Akbang Tomas. sa Orthodox. Okay, tubag. Sige. Tubag ha, paminaw sabot ha. Ang Sige. Orthodox wala na mauna sa Roman Catholic Church. Ngano man dunay Orthodox ug Roman Catholic Church, ning split ang simbahan. Ang simbahan sa wala pa mi split, nahiusa ng duha ka grupo, Eastern ug Western, sa usa ka grupo nga gitawag og Catholic Church nga may gisulatan ni San Ignacio sa Antioquia. Unya karon pagbulag na sa simbahan, naay Eastern naay Western. Aron ma-identify ang Western ug Eastern dunay ngalan, Orthodox ug ang Roman Catholic Church. Mo na nga nahiusa mi sa gitawag og Catholic Church kay usa pa may ngalan nga gisulat ni San Ignacio. Nahiusa mi diha. Mo na wala Okay. pa isdi ana. Okay, sa ato pa, wala pa di ay Romano sa 33 AD. Katoliko. Wala pa ngalan, pero naa ng simbahan. Salamat. Wala pa Kay wala pa ngalan di ay. nga Roman Catholic Salamat. Church kay ang Wala purpose pa sa gani Roman ay. Catholic Church nga pangalan to identify the Western. Sakto na, Ang wala pa dapoy- gani ay. o ang purpose po nga gitawag sa Orthodox to identify the Eastern. Naa na ang simbahan pero wala pa na nganlig Roman Catholic Church kay wala pa man kay split sa pagka-pastor di mga kasabot. Okay, salamat kay niangkon ka nga dili di ay 33 AD, wala pa di ay Romano Katoliko. Daga salamat. Walay ngalan, pero naa na Okay, simbahan. Sa mga ngalan man gud ang Roman Catholic Church. Okay. Okay, so Ngalan sa na ato siya to pa, identify sa ato pa, the Western Church. sa ato pa, sayop grabe po din sayop yung ang comprehension, inyong Pastor. pag-claim. Sa ato pa, sayop ang inyong pag-claim nga moingon mo, Mateo 16:18 ang gitukod sa Ginoo, Romano Katoliko. Unya wala pa di ay sa 33 AD. Okay, tubagon ako. Naunsa naman in taon ina oy. Ano sinunso? Ang imo manggong nasa imong utok, Pastor, ang ngalan ba?
Angalan imong gipangita, angalan nga Roman Catholic, angalan gyud dili man na may dili mo man gitukod, wala man nagtukod ang Ginoo Ang pangalan. Kristo nga simbahan, Iglesia Katolika Romana, ako nang pangitaon sa Biblia sa 33 AD. Ako nang pangitaon kay mauman Okay, ka na paliagon ang nimo inyong J-Boy, bighem. Brad J-Boy. Unsa may tinod pangalan nimo J-Boy Abelinosa? Ay, Sa ayaw na pagpanganak nimo, sa pagpakanan ni dili ba ikaw J-Boy Abelinosa? Ayaw na paglipat-lipat Ha? tubaga ang akong pangutana. Sige. Nagitubag naman na yung pangutana, ay Oo. kasimple kay yung pangutana nimo. Ang imong Karon. gipangita sa Mateo 16:18 pangalan. Ang pangalan ulahi naginganlan ang Roman Catholic Church to identify the Western Church. Okay. For a purpose. Kay Pero ulahi kanang simbahan man sa ang Mateo ngalan. 16:18, maura ng simbahan na wala pa lang na nganlig Roman Catholic Church kay gigamit ang Roman Catholic Church nga pangalan to identify the Western Church man. Gigamit po Okay. ng Orthodox to identify the Eastern Church. Muna nga dili nimo makita ang Roman Catholic Church nga pangalan sa Mateo 16:18 kay wa pa nabungkag, wala pa ni split. So sayop di ay ang pag-claim ninyo sa Mateo 16:18 nga Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo. Sayop dili. Dili siya sayo kay ang ngalan man imong gipangita pero mangita ka sa tinuod nga simbahan, tinuod nga pangalan kanang Catholic Church, mabasa nimo sa ubang bersyon. Mabitaw nga Okay. ang uban nga mga ayaw sa sapaw. Mabitaw ang ubang bersyon sa mga Biblia mitug-an at tinuod sa Juan kapitulo 10 bersikulo 16 paraphrase of the New Testament by Richard Baxter nga ang Hudiyo ug ang mga Hintil usahon nga mahiuna sa usa ka panon nga gitawag og Catholic Church, only one shepherd. Mao na nga ang Catholic Church mao na ngalan nga gisulat ni San Ignacio sa 1st century to 2nd century. Unya nabungkag man sa 1554 ano Domine. Aron pagkabungkag aron ma-identify ang usa ug usa ginganlan. Mo ang pangalan ulahi na mo nang dili nimo makita sa Mateo 16:18 ang pangalan. Kana bang referensya nga inyong gigamit nga magpamatuod nga ang gitukod ni Kristo nga simbahan Romano Katoliko? Na mo referensya. Ang pangutana nako, kana ba ang inyong referensya? Kinsa ang nagsugo ana? Si Kristo or ang tao? Okay, tubag. Ang mga referensya tinugutan na sa Dios. Okay, kay tinugutan man sa Dios. Ang pa po Basahin ko sa sapaw. Biblia. Basahin ko sa Biblia nga maingon si Kristo nga ang iyang gitukod Iglesia Katolika Romana kay gitugutan man ka sa Dios. Sige. Okay, walay mabasa verbatim. Pero dunay Salamat. mabasa ang masabot sa Biblia. Salamat nga wagay mabasa. Ayaw kay sa dili sapaw Biblia lagi. gitukod Salamat, ni salamat Kristo ka, ang wa ko Romano nahuman. Katoliko. Ayaw sa Sige. pasalamat, di wa pa ko nahuman. Ah. Wa pa gali ka tagay sa gifts. Wa pa ka tagay og kang gasa nagpasalamat ta ka. Nung Sige. sa pagina paabot po doy. Sige. Okay. Inani nga ang mabasa diya litra po rita dinhi mo makitaan nga giuyunan ni Kristo mingon si Kristo nga sulat ng standard reference wala. Di tayo mabasa ka salamat. ng mga history wala. Wa tayo Salamat. mabasa pero dunay mabasa nato nga atong kapanaminan sa atong pagsabot. Ang Juan Kapitulo 8, versikulo 8. Read the history books, ansi, nasa the Living Bible. So, ang pagbasag history, dili sayop, kay kabubuton man sa Diyos. Muna nga, kung history na siya, labi na, dili history, parehan ninyo, mag-imo-imong history, magbutang-butang sa kuha, muna delikado. Pero kanang history, standard mo Kay na. gigamit man nimo ang Hob. Kay gigamit man nimo ang Hob. Pangutana ko nimo sa panahon ni Hob. Naay ang encyclopedia wala, naay history wala. Ang tubag. Ang mga encyclopedia nato karon nga mabasa wala pa na sa panahon ni Job. Pero Ay, dili salamat, sayo. salamat. Ayaw Salamat. lagi pasalamat sa kay wala Salamat, pa salamat. naman. Kay wala man ka. Salamat, Naunsa salamat. man ka mo, mupalit Salamat. ka og kanang mupalit ka og baligya nya wa pa katagay magpasalamat na ka. Naunsa na Ay, pa ko kaluman. Nito ka naman kas tinuod nga wala Kasi encyclopedia nga naman, imong gigamit ang Hob. Mao bitaw nga miingon ko nimo nga kanang standard reference sa panahon ni Job wa pa mo gina masulat. Pero dili na salamat. sumpak sa Dios. Dili na Salamat. sumpak sa Dios kay ang mabasa diya read the history books. Ansi. Salamat. So dili sayo ang tanaw og kanang libros kasaysayan. So, karon sa panahon ni Job, usbo nako. Mo yun ka nga wala encyclopedia diha. Tubag. Wala pa encyclopedia nga naa na to karon gihuptan. Pero dunay Okay. kasaysayan sa una, kasaysayan sa daang mga tugon, pero wala na magpasabot nga supak ang Dios sa atong Okay. sa mga history Unsa- nga naman. unsa Kung imo man- na basahon, ayaw lagi sapaw lagi kay naminaw man ko sa imong pangutana god, ako makagyuman. Sige, sige. Oh, so kumingon ka nga
wala pa encyclopedia kaniadto nga atong nabasa karon, wala man pa na sa una. Pero wala na makasupak sa Hub kapitulo 8 bersikulo 8 kay mingon ang Dios, read the history books and say, so dili supak ang magbasa sa kasaysayan. Nga mo na nga kamo nga isdi samot na mo diya nga wala pa nang mga kanang gitawag Okay. study guide, Bible study guide sa panahon ni Hub, ganun mo gamit-gamit na mo ana. Okay. Kay uyon man kaha sa Dios kanang history diha. Mangutana ko nimo. Kana ba nga history? Aduna ba'y mabasa? Kay inyo man ang gigamit ang history encyclopedia. Aduna ba'y mabasa nga uyon sa pulong sa Ginoo nga ang iyang gitukod Iglesia Katolika Romana? Makuhaan ba nato sa base aron motuo kita ni ana nga encyclopedia, motuo kita ni ana nga history kung nakabase kana sa Biblia. Kay kung wala gani na nakabase, unsa pa maituuhan nato ana nga wala man na nakabase sa history o sa pulong sa Ginoo. Kay kanang Hub manggod nakabase manggod na nga history sa pulong sa Ginoo. Di man ay kung nakasabot ka ana. Kay kung kanang history nga imong ipamatuod, wala gani na nakabase sa pulong sa Ginoo, bakak na. Okay, manakator akong tubagon. Sige, tubaga. Okay. Dili gyud na bakak pastor kay mo coincide gyud na sa Biblia. Like for example, tagaan history. The Catholic Church is organized, founded by Jesus Christ in Jerusalem. Wala man mingon in America. So coincide sa Biblia nga si Kristo nagtukod og simbahan nga gitawag og Catholic Church founded by Jesus Christ. Asa mabasa? usa na siya ay sa sapaw. Asa Sa mabasa sapaw. gabi? Nasa Encyclopedia Britannica volume 15 pahina Sa Biblia akong giingon dili sa history. Kay ang akong punto gani ha, kinahanglan ang inyong history nga gipamatuod. Gikan ba sa Ginoo o yun ba sa iyang pulong? Kay kinanglan mo pa matuod mo nga uyon sa pulong sa Ginoo. For example, maklaro gyud nato ba aron katuhan gyud nato oy Iglesia Katolika Romana gyud ang gitukod ni Kristo. Kay mabasa gyud nato sa Biblia. Mao na akong gusto maklaro nga inyong tubagon sa hanay nga pagtubag dili lipat-lipat kung uyon ba na ang inyong history nga gipamatuod nga Iglesia Katolika Romana 33 AD gitukod ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia? Palihog og tubag. Okay, tubag. Mingon ka, makuincide ba na sa Biblia? Makuincide Sige. kayo. Nga naman, wala yun na magbasa og, wala yun na nagbase og laing mga kanang balita nga di mao. Nga naman, for example, sa Gruyler Encyclopedia, volume 5, page 106, the Catholic Church is from the Greek word means universal. It is divinely society founded by Jesus Christ, endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Naamay Pentecost diya sa Biblia, sa Buhat Kapitulo 2, 4 ba na, versikulo 4, sa adlaw sa Pentecostes. So dili na siya kanang sukway sa Biblia, kay naa pa sa Biblia, naa po sa referensya. Ang nakaparat ninyo, kay mingon mo, asa mabasa litra por litra, dili lagi na litra por litra. Okay. Kung gusto kang litra por litra, dunay laing version sa Biblia nga mutugan nga Catholic Church. Okay. Si Kristo ba Romano Katoliko dili? Tagaay kog ebidensya nga Romano Katoliko si Kristo. Okay. Si Kristo ba Romano Katoliko? Mo na pangutanan nimo. Yes, tubaga. Unsa rasa o pangalan simbahan? Romano Katoliko ba si Kristo? Ayog lipat-lipat. Tubaga ang akong pangutana. Lagi ba unsa man relihiyon o relihiyon? Gigulman ninyo Unsa lagi nga rin? Unsa founder si lagi? Kristo. So sa ato pa si Kristo Romano Katoliko. So pangutana nako nimo, aduna ba'y basihan? Na ba'y mabasa nga si Kristo Romano Katoliko? Palihog kog basa. Okay, tubag. Si Kristo dili lang kay Romano Katoliko kundi dili founder gyud sa Roman Catholic. Ngano man? Mabasa diri sa Roman Tubaga ang akong pangutana. Unsa man Simple imong ra gyud kayo. Simple ra kay akong pangutana. Unsa may pangutana nimo? Si Jesus Christ ba Romano Katoliko o dili? Okay. Si Kristo founder sa Romano Katoliko, labaw pa sa Romano Katoliko kay founder go. Tubaga Unsa ang man kay? akong pangutana lagi. Tubaga lagi akong pangutana. Kay founder man ninyo si Kristo sa Romano Katoliko ang pangutana nako.
Romano Katoliko ba si Kristo? Romano Katoliko ba siya o dili? Yes or no lang. Taman, religion nga Roman Catholic Church or kanang Judaism, asa papilion ko ana. Asay, raruan ay magkuhan kay sayop man ang pangutana god. Dili, Palasi magay masayot pangutana. ang akong pangutana. Sakto kayo ng akong pangutana. Tubaga lang. Yes or no, kategorika lang. O, Romano Katoliko siya. Ana lang. O, dili siya Romano Katoliko. Ana lang. Ang Dili man na pangutana membro ko, si Kristo sa Romano Katoliko kay siya may founder. Kay Doon sa founder man founder. siya, ninyo, taga-ikog, basahon, ebidensya, nga miingon, si Kristo, ebidensya. sa ka Romano Katoliko. Okay, ebidensya. Sige. Okay, ebidensya nimong gusto nimo. O, kutluas na Nasa naman. Groyler Encyclopedia. Paminaw sa nasa Groyler Encyclopedia, Volume 5, Sige, page 106. Page 106. The Catholic Church is from the Greek word means universal. It Sige. is divine society founded by Jesus Christ. Muna nga si Kristo, dili lang kay ingon nga Roman Katoliko. Wala Siya nimo ang founder. matubag ang Muna akong dili siya pwede pangutana. mahimong membro. Wala Ay, paminaw kayo'y sa pastor. mabasa. Ay, pastor, Kaya paminaw akong sa. Kaya naminaw mo pangutana, sa imong Romano Pastor, Katoliko, naminaw si mo sa imong Kristo. pangutana. Ayaw Basa pa ka panapaw. diya sa encyclopedia, Ayaw panapaw. Intawon kay na nagsusot na muingon mo sa sa sugo. Ayaw encyclopedia, panapaw. Romano Nasa sugo, Katoliko, pastor. si Ayaw Kristo. panapaw. Sige. Ayaw panapaw, nasa sugo. Ayun sa, ang sige. SDA nagsunod og sugo, niya di mananapaw, niya Wa magbutang-butang man pa nimo yun. matubag ang akong pangutana, God. Di man ko kaminaw. Langalan sige. kung saan tubag, di mo kaminaw. Sige. Okay, paminaw ha. Ingon ka, asay ebidensya, asay mabasa ebidensya. Kani, ebidensya ni. Groyler Encyclopedia, Volume 4. Pahina Ano mabasa ka 0106. Romano Katoliko siya, ha? Lagi, Roman Catholic man eh. Oh, sige ka na mabasa Roman nga si Catholic Kristo, ni- Romano Katoliko. Sige. O, duha ka ebidensya. Ah, Groyler Encyclopedia Volume 5 page 106. Merriam-Webster Encyclopedia World Religion 1999 edition pahina 932. Atong basahon. Catholic Church is from the Greek word universal. It is divinely society founded by Jesus Christ, endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Ang usa, the Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctoral and organizational structure. It can trace its history back to the original apostles of Christ in the first century. So si Kristo, dili lang kaingon nga Romano Katoliko, kundi siya ang founder ni Sibana. sa imong gibasa, aduna ba'y nabasa nga Romano Katoliko siya, kaya nga akong gipangita, mabasa man nga Romano Katoliko siya, wa man ko nadungog. Wali ka kadungog pastor, akong balikon ha. Wa gyud ko'y nadungog The Roman, nga si oh, Kristo, paminaw sa, Romano balikon. Katoliko. Wali ka kadungog, akong balikon. Wa The gyud ko Roman madungog. Catholic Church, paminaw sa, the Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctoral and organizational structure. It can trace its history back to the original apostles of Christ in the first century. Merriam-Webster Encyclopedia of the World Religion 1999 edition, pahina 932. Wa ka kadungog atong the Roman Catholic Church. Okay, Ang- sunod ang follow-up pangutana. Dili Kaya isti. wa man nimo matubag gayod kay ang akong pangutana manggod. Nato, Aduna ay, ba'y na- mabasa Ito may pangutana nga nato, ay, Romano nagpabungol-bungol. Katoliko si Kristo. Wala man nag-ingon diya nga Romano Katoliko, nag-ingon ra man diya nga founder si Jesus Christ nga sa Romano Katoliko, wa man nag-ingon Dili nga siya pwede wa man mahimong sa membro nagsulat kay nga siya Romano founder, Katoliko. nausa ba ni- Kay ang nausa akong ba ni pangutana comprehension sa sa imo, pastor ayaw nga sa himuon akong ang panahon karon, membro ng ayaw Kristo sa Roman pagsapaw. Catholic Church, Ang nga mga may founder. mamabaw di kasulod sa langit, ayaw pagsapaw kay akong panahon karon. Balusan ka. Balusan ka, ayaw katawa. Sige, sige. Pangutana. Pangutana. Kay wa nimo natubag ang akong pangutana. Dili na Kay pangutana, ang akong komentaryo na. pangutana, ayaw na Komentaryo na. panapaw, kay dili kasulod sa langit ang mananapaw. Pangutana ra yung komentaryo. Lagi, kay wa man nimo matubag ang akong pangutana, kay ang akong pangutana, Romano Katoliko ba si Kristo? Gitagaan ko nimo og basahon. Unya, wa man nag-ingon diya nga Jesus Christ is a Roman Catholic. Anak kunta, nag-ingon raman nga founder siya sa Roman Catholic, kay ang gusto nako adunay bay ebidensya mabasa nga si Kristo Romano Katoliko.
Ebidensya Sige. na ni. Lungsod. Kalayo ra kaayo oy. Founder lang siya sa Romano Akong Katoliko. utrohog na, akong utrohog basa, akong tanawa Oh, daw. sunod ako lang, Ako utrohog sunod ako basa, lang. ha? Utrohog basa. Merriam-Webster Encyclopedia of World Religion 1999 edition, pahina 932. Paminawa ha. The Roman Catholic Church, nanang Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctoral and organizational structure. It can trace its history back to the original apostles of Christ. Wag ka kadungog anator, grabe ako. Okay. Biyaan di ka diha kay wa man gyud ka katubag. Kapoy naman kayo ng mangutana tadi Hindi, tubag katubag. og sakto. Sunod pangutana. Kana bang imong gibasa? O yon ba na pulong sa Ginoo o wala? Okay, tubag. Uyon sa pulong sa Ginoo sa Hope Kapitulo 8, follow versikulo up 8. question kay o yon man sa pulong sa Ginoo. Ayaw sa lagi panapaw. Sa basa sa pulong Ayaw sa sa Ginoo panapaw. nga miingon si Kristo mao'y founder sa Romano Katoliko. Sige, basa. Ayaw sa panapaw. Panapaw man ka. Sige. Okay. Mingon ka Balas-balas ako lang. mabasa. Oh, walay mabasa litra por litra, susama ninyo pangutanon dili mabasa po litra por litra. Pero si Kristo nagtukod magsimbahan. Unya kining simbahan niya wa man na nganli, pero sa ubang bersyon ginganlan og Catholic Church. Ang kanang gitukod ni Kristo nga simbahan, nganong Roman Catholic Church na, ngano man tungod kay ang Roma mao'y nahimong sentro sa kagamahanan sa Kristyanismo. Gisulatan ni San Pablo sa Roma Kapitulo 1 versikulo 8. Mo nang dili Amerika, kundi ang Okay. Roma. Mo nang gitawag Tama sa ka. Roman Catholic Church. Sunod pangutana, follow up question, usbon ako akong pangutana. No, kay wa gyud. Kana ba ang imong gigamit nga referensya o yon ba sa pulong sa Ginoo? Aduna may mabasa sa Biblia nga nag-ingon diha na bay bersikulo kapitulo nga ni si Kristo mao'y founder sa Romano Katoliko. Palihog tubag. Okay, wala gyud miingon si Kristo verbatim. Salamat. Ayaw sa salamat kay wa pa ko nahuman. Wala pa gay katagay sa gifts, magpasalamat na ka. Salamat kay wa gyud ay mabasa. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay wa may mabasa. Di ay sa Biblia. Sa ato pa, bakak di ay na ang inyong pagtulunan. Yes or no? Dili baka kay wala may bisag walay litra por litra, ako na nang gitug-an nimo. Nga kining simbahan nga gitukod ni Kristo sa ubang bersyon nga Biblia gitawag og Catholic Church. Bisan pa sa ubang bersyon na ay one Holy Catholic Apostolic Roman Church sa ubang bersyon. Pero kay mangita man kang litra por litra adto kasdagan sa ubang bersyon. Unya si Kristo wala man miangkon nga sakop siya ani nga pangalan kay ulahi naman na ginganlan. Salamat. Salamat. Si Kristo diya sa Biblia nga kanang mao na nga lana sakop siya kanuman dili siya pwedeng mahisakop sa Roman Catholic Church Mr. Pastor nganuman siya may founder di man siya pwedeng mahimong member. Salamat. Nga dili di siya sakop sa Romano Katoliko. Ako na po pangutanan nimo Brad. Bro, balik nagtawag bro kay mamiyapon sa ko. Dili usala ka pangutana pwede ra. Mo ngit-ngit na kayo dire bro, mo balik Ayaw, ko sa live. Santiago 4 City ka na usar ka pangutana. Mo balik ra ko og live bro, mo Santiago balik. 4 City jud ka na usar jud ka pangutana. Usar Bro, ka ba? mo balik ra ko og Dili live ayaw bro. kay- nagdagan kay Santiago Mangyapon sa 4 City bro. ka na. Agay Santiago 4 City na. Pabaluson na yawa yung karon. karatil dagan. Oh, pabaluson lagi ti karon, pabaluson ti Ayaw. karon. Usara ka Oh. pangutana kay mula ka mo ko. Wag gani kay mangyapon pa man ko. O lagi mangutana na ko karon. Tubagan na yun. Pa si Gicardo Bardunas. Sukli ang yawa kay si mula Jen, dagan. Dapo. Santiago Kapitulo 4 Ah. versikulo 7. Dili naman gani ka katubag sa akong pangutana. Santiago lagi na Manguha na 4 ka. City basta mudagan Ah. karon. Sige na kay manguha Okay, pa ko. pangutana. Ang akong pangutana, kung dili si Kristo ang nagtukod sa simbahan Katoliko, the Roman Catholic Church, kinsang tawana? Sa imong pangutana? Paminaw sa, kung dili si Kristo ang nagtukod sa simbahan or the Roman Catholic Church, nga kining simbahan akong gipasakupan, kinsang tawana ang nagtukod kung dili si Kristo? Sumoy, Sa ana. akin ay gitukod? O Sumoy asa ana gitukod? nga pangutana oy. Tubag, dagan mag-antikristo. Unsay taga? Brad, akong pangutana, Brad. Who, when, o where?
Kabalo ba ka na ana? Okay. Who? Kinsa? Ay mo magod pangutana. Where? Kung dili mo Ano nagtukod na? si Kristo sa Di Romano na Katoliko, katubag. Wa na, di na katubag. ang imo magod pangutana, kung dili nagtukod si Kristo sa Romano Katoliko, kinsay nagtukod, di ba? Mao na imong Oh. pangutana. Kasimple Oh. ana. Sige. Dagag Kinsa? antikristo. Kinsang tawhana ba? Ngalan sa tao ba? Daghan lagig antikristo. Ang Kinsa sa tawhana? encyclopedia lang ang nag-ingon nga Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo pero wala Kinsa sa man? Biblia. Antikristo man ka na. Kinsa mang mga Okay. tawhana ba? Ingnan sa usa kay daghan mo ka. Daghan Nandun kayo. usa. Daghan ang nag-angkon karon nga ang ilang founder si Wala, Kristo. Ang bulyaso iglesia na. ni Kristo, Nakatubag. usa na kamo. Wala. Daghan ang nag-angkon. Wala. Muna nga Di dili ako nakatubag. mutuo Di nakatubag. na Dito ang nakatubag iglesia to. Katolika Ang Romana pangutana. si Kristo Who? mao'y founder. When? Ngano man? Where? Ha? Dili gani mabasa sa Biblia. Wala, Unya si wala, Kristo wala, nakatubag. nag-ingon siya Ana, knock-out na. daghan og antikristo nga Knock-out magdala na, siya Brad. ngalan apan adunay Dali, mabasa kaya sa ginagawa. Biblia Usa na ka pangutana. nga Yan, maila daghan sila yung nato pangutana. pinaagi Usa sa lagi ilang pangutana binuhatan. na to. Kung nag-out ng pastor. Ngano man, Basahon wasa ka ako. to. Kinsa. Oh, basahon ako ang Biblia. Asa? Agoy mo. Dili na, Agoy wala mubalos. na. Mubalos sa naipit, mubalos. Wa gyapon Wala, ka usa na naipit. ka pangutana na to. Basahon na to. Gatanga kong tulo. Basahon na to. Basahon. Usa Basahon. ka pangutana. Gatanga Basahon kong tulo. na to. Wala di pastor. Bisag usa ka mo. Ingon si Kristo. Wala usa ka mo sa tubag ni pastor. Okay, ingon Ang si usa ka Kristo. pangutana nagtanga kong tulo. Ang tulo ka mo wala na tubag bisag usa. Magbantay ka mo Wala na sa tubag. muni nga mga propeta, muana kaninyo nga Wala managsapot na. sa pagkakarero, Kalimbay na lang. apan di ay sulod nila sila mga Nag-alimbay lugo na. nga managpanukob. Maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga, Nag-alimbay pagkaputlong na si kalias Mr. na karon. Pastor, wala Si tumaga Kristo, ang pangutana, nag-ingon man klaro siya kayo. nga maila sila pinaagi Kung sa dili ilang si bunga. Kristo ang nagtubo. Kanang imo ba kinasuko kanang imo. When, tanawa, alibay. Pinasuko na, pinasuko. Kaya naipit ka sa mga Naipit ang pangutana. pastor. Mubalos Wala na. ka. Usa na ka pangutana, mubalos no? Tikiyon na itong pastor. Ditubag. Ang Usa mga ka pangutana, mananapaw, nagdalag tulo. dili kasunod Ganun sa man. langit Who? ang mga When, mananapaw. ang iyang ipag-isulti, ang iyang ipagtubag, wala na, dili na. Wala na yung who. Ditubag Wala na yung when. Wala na yung when. Maingon ka, Wala. kung dili si Kristo, mao Tikiyon na. nagtukod sa Romano Katoliko, kinsa may Tikiyon na. nagtukod? Ang tubag nako, dagan ang nag-angkon. Dagan ang nag-angkon nga ang ilang founder si Kristo. Karon subayo nato ang Biblia kay si Layo, Kristo na- nagtingon man nga maila sila ninyo pinaagi sa ilang bunga. Daw karon. Palihapo na lang, Tor, kay Daw wa man karon. ka katubag. Oy, gitubag nako imong pangutana naunsa man ka? Wala ka katubag, Dawa Tor. pa akong pangutana. Ayaw kog pugsa og tubag nga gusto nimong tubagon nako para moingon kang sakto Ang ka. pangutana, Tor. Who? When o where? Oh. Ang usa na ko kapangutana, Tor, dunay tulo. Who? Kinsa? Ngalan sa tao? When Okay. o where? Okay, sige, tubagon nako ha. Gusto ka tubagon gyud. Ganina ra ka sige tinubag. Ah? Wa pa ka katubagan eh. Gitubag Karon naman pa- ako unya di man kamo dawat sa akong tubag. Sige, tubaga daw. Who? Ah. Kinsa? So, kinsa? Kung dili na ay nagtukod si Kristo, kinsa? Dili ko mo yun nga inyong founder si Kristo. Kaya ang encyclopedia ra mao nag-ingon. Ha? Kaya ang encyclopedia ra mao nag-ingon nga si Kristo mao nagtukod sa Iglesia Katolika Romana. Pero wala sa Biblia nga si Kristo mao ang iyang gitukod Iglesia Katolika Romano kay dili mangani sa Iglesia Katolika Romano karon sa giingon ka when karon 33 AD ang pangutana nako nimo ganiya kung 33 AD nauna pa man gani ang Orthodox ninyo Tor, usa pa man baba na, sumala naman sa ibang Oh? baba, Toroy. Wala naman kay Usay ebidensya sumala sa diyan. imong baba. Ha? Usay sumala. Unya, Wala naingon kay ko kanina, ebidensya. na sa Roma, Naminaw sa ni mo, Tor. Roma, milambo Wala ang na tungkol kay pagtuo. ebidensya ni mo. Ingon ka Nabasa. ganiya, na Dokumento, sa wala. Roma, milambo ang Wala. pagtuo. Pero wala sa Roma, milambo ang pagtuo. Kundili sa Jerusalem, dito nagsugod. Wa na si pastor. Nagtilimuang na. Wa na yung ebidensya, Unya, si dokumento, Kristo, ipakita. Nag-ingon sila nga mailas sila sa inyong Tor, mga bunga. manihapo na lang ka, Karon, Tor. Tor, mas unsa maayo, may manihapo bunga, na lang ka. di ay sa Wala pa dyan Iglesia katubag, Katolika who? Romana. When or where? Okay. Tor, Ang Tor, bunga Tor, sa Tor. Iglesia Katolika Romana, wala masibo Tor, Tor, sa Tor. dagway sa tunood Manihapo na na lang ka, Church ni Tor. Christ. Latawa Tor. si Kristo nag-ingon nga paghuli ka mo kay ako huli. Inyong mga pari palahubog. Tor, Kamo Tor, mga manihapo membro na lang ka, Tor. palahubog. Kay
Ha? Assignment na lang na to. Assignment na lang na. Kay Bisan. Palahubog inyong membro. Ang mga nananaw ko rin. Palahubog ang Romano Katoliko. Si Sir. Darwin Gitgano, palahubog. Ang mga Sir. pari, mga mananapaw. Uy, ay Ang kung mga ino mo kuan ba, ojis ba? Ninglihis na, ninglihis. Ibiding the issue, ibiding the issue. Nilihis. Kay alibay naman, di magkatubagod. Basta dili ka katubag, mangita na kag likoy-likoy. Uy, yaga-yaga lagi din nga live, oh. Yaga-yaga din nga live. Bubalos. Ang mga pare, palahubog, mo gitungkod Sir, ni Kristo. Sir, panihapon na to, kasi hindi nakakatawa to. Versikulo 8, ang mga Kaon na pare to, sir, nagbiya ikaw, sa sir. kamaturan. Kaon na, sir. Ang Kaya Ezekiel napagbukas, 22, hindi nakakatawa, sir. versikulo 26-27. Unsa, ang mga pare unang magtudlog balaan Wala, sa bago nilikoy. ang gitudlo, Nilikoy, pero ang kaya dili ka Domingo, tubag, pangutangan, mao nilikoy. patuman. Perting likuya gis pastor kay wa gyud sa katubag Kristo. og pangutanag ho. Nag-ingon When? siya Og where? nga Wa gyud kay nadunggan niya. Oh, Ngani ingon sa wala. kinsa tawana Ah? kanusa og asa. sa ingon ni Na anak wala pa gyud dokumento. Mailan Sumala na na siya sila. papa. Inaagi sa ilang mga bunga. Okay, so si Kristo, nag-ingon siya nga maila sila sa inyong mga bunga. Ako na lang excuse to So, kay mukhaon na to. Karon di ay, ang Sir, Romano sir. Katoliko, di mo Ganina maglain kasi ilan ni pastor Kristo kasi kung ano. Si pastor karon Mga may dugay na siya. palahubog, Kaya usa mga ra ta palahubog, pangutana para ang natikyo. pare, nagtudlo og mga binutsok, naglapas sa kasuguan sa Ginoo. nilikoy. Unya, mao ni Nilikoy, ang wala na balaod ta. sa Ginoo. Church Mao ni ang founder. katawan sa Ginoo. Mao ni ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Nilikoy na katon. Dili Wala yun. ka katubag pangutanag kinsa. Naunsa? Kanusa og asa. Ha? Naunsa? Naunsa? Ang Romano Tor, Katoliko, assignment na rin mo tor, gitukod kaya ni nagan Kristo. ka natikiwan na tor, wadyo Unya, ka asa, abi na kung wala katubag gamit ka tor, katubag sa nato mga kanina, gipangutanan, ang sa mga pagtuon protestante, abi na kung kanina ikaw ay nimo, katubag, di nga si gapon. Kristo, Romano Katoliko ba? Babay tor, Wala. babay. Ha? Kaya Assignment naman, na nimo. dili Romano Katoliko si Kristo. Oy, talaw. Kita lang, no? Wag ka katubag gali, nagpaabot ko nimo kanina, kanina talaw. paabot. Sumala na si mong baba, adyo kay dokumento di ako nakahatag jud kog dokumento. Oh, nakahatag jud kog dokumento ni pastor. Pero si pastor Unsa karon nagsulti-sulti siya way dokumento nga Unsa gipakita way ko. dokumento? Klaro kay ang giingon ni Kristo dire. sa mga nananawala. Nga, ang inyong maila sila pinaagi sa inyong bunga. Si Carlo Bardinas Wow, sa nga ilang gawan bunga. Ya bro, kay Loy kay klaro pastor. kayo na. Loy kay So, pastor. Daloya. Dili ko makaingon. Pastor, Kung naingon dili mo kanina na kauyunan, kapanihapuno na kay kasangatanan Dili na ning kauyunan sa kapangutana na kay ang Romano Katoliko mao gitukod ni Kristo nga simbahan. Ano man? Mini ang pagtulunan. Mini ang pagtulunan. Dili iyan ni Kristo. Unya nakabase lang sa pastor. Kung Unya, kinsa, si Kristo. kanusa ug asa. No, Si ebidensya. Kristo. Wala jud, wala. Si Ang Jesus tulo ka Christ, wala dili isa. Romano Ya, Katoliko. wala pag ebidensya. Sumala sa baba sa pastor, manihapon na to. Dili man gani ka katubag sa akong Sir, pangutana ganiya. Makaulaw ra man yung taong ka. Dapat imong tubagon Lagi, sir, akong lagi, sir, pangutana. sir. Sige na, Unya, sir, sige na, sir. balos ka nako. Sige na, sir, May babay na, rabagyot sir. ang imong balos. Dili nako masakpan. Unya ang imong pangutana. Loy, biya po. Ang imong Loy. pangutana Pastor, magod. ganito, po si Gitubag Pastor, nako bisan. og insakto. Inani ni Ang si imong Pastor, pangutana. Dili nagka- lang kakadawat. nagka-DND na lang siya, padulong siya kang Father Darwin, ang mga pare, wala may tuman sa katungdanan, no, layo ra kayo, no, ayata wala on ba? Ang simbahan ni Kristo. Mahal lang pag sa pangutana, di man gid sa kagawa, no, salamat. O sige, unsa pa man? Sir, panihapon na to, kaya sige na ta katawa to. Ay, ayaw. Ikaw ba, mubalos gani ka siguro nga imo kung mapatal. Wala man. Wala mo kayo tumagod. Labaw pa to sa patal. Unsay na patal nga, perting patala. Usay patal. Unya, unsa man pangutanan nimo nga naipit ko, nakatubag ko o wala? Nakatubag ko o wala? Wala. Ha? Wala lagi. Wala. Wala sa naway ng mga viewers wala ka katubag. Gitubag ka nako. Pinasikat sa Tubag lagi Biblia. pero di mao. Ha? Maila sila, pinaagi silang bunga. Mo na nga, Dili mo na may ko pangutana. Di mo na may pangutana. Mo na, Ang pangutana na mo who? When? O where? Then Mo na, ebidensya dili ko na yun, mo to. dokumento. dili Ang ko mo pangutana ni to. motor, kanus hinsa, asa o kanus dayon dokumento dayon. Ana ba? Okay. Dili lagi si Kristo mo nagtukod sa Romano Katoliko. Kana man gud ang imong pangutana,
Sinagurista man ko ng imong pangutana, inamaw Dili na. si sigurista na nga. Ina mo Pagsukna na man sa imong Tinuod, pangutana. dili ka mo tuo nga si Kristo. Nagtukod simbang Katoliko, di kinsa man di ay pagsukna na, dili na yung Okay. sigurista, pagsukna na sa Tinuod. Okay, kay kinsa man di ay, kay kinsa man na nagtukod. Dagan lagi ang nag-claim. Dagan lagi ang nag-claim. Wala na. Ang Dili pangutana lagi lagi to, kumuingon. paminaw ho. Dili lagi kumuingon. Kasi When? Kristo, mao'y nagtukod When? sa Romano Katoliko. Kay Dayon, dagan dokumento, ang Antikristo. Pero si Kristo nag-ingon nga maila Pastor, sila ninyo, Kanina na pinaakis siya ka ng kami ingon bunga. ako tol ka kanang panihapuno na kay ka. Okay, Panihapuno na to. dirita sa bunga. Dirita sa bunga ba? Di lagi ko moingon nga, Dili "Oy, naman ta magigot og bunga Oy, kay si mamahapon naman Kristo ka kay di ay ang- mutubag si man sa Kristo di kanya ang pangutana. nagtukod sa Romano Naman yung Katoliko. katubag sa unsahon. Wala Ay, kay kaya nako, tawa panihapon na lagi. Manihapon na Makatawa, to sige na magpunimal. kakatawa. Sige na kakatawa to. Makatawa ko nimo. Ganiha ra ka naipit, ganiha ra ka naulawan, unya ni balos ka, unya ang imo ra gyud Lagi, balos, sige na may lang, ra sige na gyud- lang, papanihapon may ra na lang, gyud tika. Sige na. wala matubag. Assignment na lang na gyud. nimo tol. Assignment na lang na nimo. Kinsa ho? Kung naa ako'y when, mabasa nga o dili where. Romano Dayon Katoliko si dokumento. Kristo. Kung naa ako'y Assignment. mabasa, ako nang kuan na imo ang pangutana. Kanina naman Kung kasi naa ako'y tinubag, wa mabasa, man kayo nabasa, nga dili diya sa Romano dokumento. Katoliko si Kristo. Imo ang kunon baka kon ka. Kung naa ako'y Ganina mabasa. na magang tinubag. Ganina na magang tinubag. Wa ba kay dokumento. Kung naa ako'y mabasa nga dili Romano Katoliko si Kristo unsa man ang kunon nimo Wa- baka kon mong tanan. Dili may bakakon tol kay hangtod karon wa ka katubag Lagi, aron kurasa. kung naalagi ko'y mabasa, nga dili siya Romano Katoliko. Sige. Unsa man ang kuno nimong bakakon ka? Kay imo Dili ko magkukugson sa bakakon, imong dili ko pangutana. bakakon. Kay imo Dili ko- magkukugson sa tubag imong lagi ko, pangutana. tubag na ko. Dili ti ka birahan. Dili ti ka birahan. Wa lagi, Kung tol. naa ako'y mabasa, Wa lagi, nga dili kay Romano madaw-daw ka Katoliko tubag na, si tol. Kristo. Tara, tol. Sige. Kung naa ako'y mabasa, nga dili Romano Katoliko si Kristo. Sige, sige. Ha? Okay, gutom na daw ka toro. Sige. Sige na. Sige Tol, na ba? kanina na kay katalakaw tol. lagi. Nangutana na ko usa ka question nimo. Murag nagkisi-kisi na ka sa kwan. Murag napasok ka. Nagduyan man ko diri oh. Kalambi ani akong duyan-duyan diri. Asa dili mo ni hapon tol? Sige na. Kung naa ako'y mabasa nga dili Romano Katoliko si Kristo okay ra ka ani. Sugod Dili, ka. dili lagi ko bakakon. Ngano mang usa, Ha? nga dili ko bakakon. Kay wa Di, pa man kakatugaan dawaton. kung kinsay Dawa- nagtukod si Katoliko kung dili is Kristo. Dawat ko Wa lagi mo nimo. na. Ay, encyclopedia ra man nag-ingon nga si Kristo nagtukod sa Romano Katoliko. O Ah. diya, unsa may mo dokumento nga official be nga dokumento be kanang standard be. Tagay daw ko nga dili si Kristo. Pero basahon sa nako nga dili Romano Ayaw Katoliko nang si Kristo. matumangil, agay. Basahon sa nako. Alo, Nga dili ayaw na Romano to. Katoliko si Kristo. Tor, mas mayo to, manihapon na lang ka tor. Di, basta akong Pagbasa-basa sanako, na lang na tor. nadili Romano, Mag-live na lang ka Katoliko tor, si mga Kristo. anak. Ako Kay ang tubagon, tagaan kung ikan pumunta na basahon. kinta. Ho, Tagaan dayon ikan wen, basahon. dayon Nga wen. encyclopedia Asa, mo kinsa, makabase o kanusa, ang may inyong dokumento. pagpamatuod wala sa Biblia. Yan, may gabi na. Programo sa encyclopedia. Programo sa encyclopedia wala sa Biblia. Ikauli-uli siya ka, sa Kung papanihan mo na na ako'y mabasa, nagpaugat na siya. ha? Kung na ako'y mabasa nga kaning si Kristo dili Romano Katoliko okay ra ka baka kung ka. Dili ko bakakon lagi. Ulaw kayo ba nga? Uy, moangkon nga ang founder si Kristo Romano Katoliko pero si Kristo diay dili Romano Katoliko mo nang dili ka katubag ganiha. Mo na gitawag tor sa imo ra tor in your dreams. Ulaw kayo, haloy. Di mo mga ulaw, moangkon mo nga ang Di mo founder ulaw, Romano kay nga nung Katoliko, ang kanon unya sa ang mga founder katubag. dili Romano Di mga Katoliko. katubag. Kung naa ako'y mabasa nga si Kristo dili Romano Katoliko. Mao gani nga gipangutana ka ko kanina nga kung dili si Kristo nagtukod sa simbahan Katoliko, dili man ingon mahimo man ang member si Kristo para nimo. Di man siya member, founder man siya. Nabaslan ka? Nabaslan? O Sige na na, mudawat nimo, na mudawat sa imong Sige na. pangutana to. Sige na, mo gawas naman ka, gagawas mo. Kanda. Panihapon na kay sige na kakatawa, tanawa. Sige na kakatawa to. Dili di ay Romano Katoliko si Kristo. O sige na. Manihapon na ta kay sige na Basta kakatawa. mo nahadlok na ka? Ha?
Wala pa ko na-adlok. So pag-adlok na ko nga akong pangutana, wa pa man natubag nimo. Adlok na ko. Oh, say wala matubag oy. Wa man gani ko mi argue nimo ganiha nga wa gyud nimo natubag akong pangutana unya kanarang imong pangutana murag 100% ang imong kalipay. Oh, na si Brad Eugene o ganahan ka tong pangutana, tubagon niya. Ang imong pangutana, unsa? Usa ka dako kayo nga palisi nga ano man, wa man mayuyon sa Biblia. Unsay dakong palisi? Palisi? Wa mauyon sa Biblia. Dakong palisi ang akong pangutana, Brad Eugene. Wala mauyon sa balaang Ang imong kasulatan. pangutana, Brad, dakong Kung palisi. kinahanglan kunta, ang imong pangutana mayuyon sa balaang kasulatan kay tubagon kunta Dako daw nako. palisi akong pangutana, panihapon Tubagon na kunta lagi. nako. Dako Panihapon kayo nga, na lagi daw. dako kayo nga supak, dako kayo nga kanang gitawag nga butbot kay nga naman Dakong wala palisi, mauyon dakong sa palisi. Biblia ang imong pangutana. Lagi, Dapat dakong palisi mangutana akong ka. pangutana, Oy, Brad, dakong palisi. Kung Kinsay dakong palisi nagtukod akong sa Romano pangutana, Katoliko, kinahanglan nga kung mangyapon dili na si ta. Kristo, kinsay nagtukod sumala sa Biblia, anak kunta, sumala sa Biblia. Ayaw ko pagtubag nga sumala nako. Oh. Kung sa Biblia, Kung dakong tubagon palisi sa ang Biblia. akong pangutana, Kunya, kay bro. wa may mabasa, wa may Lagi. mabasa sa Biblia. Paminaw. Kung Kung dakong mabasa sa palisi Biblia, ang akong pangutana. Paminaw sa ba? Kung dakong palisi ang akong pangutana, matod pa nimo, kinahanglan manihapon na ta. Agoy, ayaw na, ayaw. Ikaw, ayaw talaw. Matod nimo ganina, dakong palisi ang akong pangutana. Usa ka dako Kung kayo. dakong palisi ang akong pangutana, kinahanglan manihapon na ta. Wala maiuyon sa Biblia. Nga naman, ang encyclopedia lang ang nag-ingon, unya si Kristo, dili Romano Katoliko, wa mo Bro mga Eugene, ulam. ikuha no na ni Bro Eugene kanang i-live ni kaning pagpangutana na ko ni pastor. Klaro kayo Sige. si si pastor. Usara ka pangutana mo man sige pa niya siya og kanang pangdaot si Hilig kanang man yung mo- mga vlog sige. Hilig man mo og kuan, hilig man mo og kaning edit hala edit lang ninyo kanang Dili na edit, dili mo na mo edit si Eugene ani atong live na to. Inig evaluate man ni Bro Eugene. Ang iyo si Pagpangutana Eugene, na ko ni motor ang klaro iyo pangutana. si Janto Supak man ka. Alabado. Ang iyo pa lang. Liko-liko naman na mo ha. Ibiding ka isyo. Naipit ko nimo kay Nangita na katawan sa ra galibay. Nangita na sa galibay. Tor, ayaw na, manihapon na tor. Kaya sige na kakatawa tor niya. Matod sige mo na. palisi na ako. Pangutana, matod mo palisi. Ayaw na, manihapon na. Makaingon ko nga walay klaro imong pangutana. Dako Lagi palisi, lagi ang pangutana, lagi palisi. Lagi. Buwan ko, matod nimo. Buwan ko, tor. Kami na tor. Wala man ba Buwan sa ko, Biblia? tor. Matod nimo nga palisi. Akong pangutana mo na, manihapon na ta. Wagin may subay sa Biblia manggod. Mo na nga ipasabay Muangkon ko ron tor para mahuman ta muangkon ko karon tor. Muangkon ko karon nga insakto to imong giingon nga palisi ang akong pangutana mo na manihapon na ta. Sige na, lakaw na kay Okay. Oh, Okay. Salamat ha. para malipay na ka nga Si Bro Eugene, mutunod. wa ka kapil din ako ba. Di man ka manihapon. Magpaugat man ka na si Bro Eugene. Sige bro, Luya ni mo ay. Sige na kay kaluoy nimo.